Gitakda sunod buwan ang turnover sa unang hugna sa mga units sa temporary housing alang sa mga biktima sa dakong sunog sa Barangay Luok, Mandaue City sa miaging simana. Ang report ni Nico Sereno. Padayon ang pagtrabaho karon sa temporary housing site diha sa Barangay Gizo, Mandaue. Mao kini ang area nga giandam alang sa mga nabiktima sa dakong sunog sa Barangay Luok hinapos sa miaging tuig. Nagpadayon pa hinuon ang site development. Giandam ang hawanan sa lugar alang sa himuon nga drainage project ug pagsugod og trabaho sa Block 2 sa mga balay. Sa pagkakaron, ang Block 1 pa ang nakumpleto sa pagtrabaho nga dunay 24 ka mga units. Ang matag unit alang sa usa ka pamilya dunay CR ug lababo. Right now sir, ang atong gitrabaho is more into land dev para at least maka-continue na ta sa ato ang drainage system at the same time sa ato ang mga water distribution sa ato ang mga isig ka balay. Mga negosyante sa Mandaue ang migasto alang sa katukuran sa temporary housing. Usa ka gatos ka units ang commitment nila sa syudad human miigo ang sunog. Matud sa labaw sa Department of General Services, sunod buwan gitakda ang turnover sa nahumana nga mga housing units. Malaumon sila matrabaho na kini aron kabalhinan sa mga biktima sa sunog. Miinspeksyon sab sa lugar kagahapon ang mayor. Papasok yun para mahumanda yun. Okay. Kung dili pa mo ila ito ang nakonsa ka na Mandaue Chamber pa, nagkandag lang mo ka ng inspection sa mayor sa kanang accomplishment pa. Monitoring lang kaya, oo. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.